Ini dari kuara budo. Siapa yang lugagan nyo? Hindi ada to. Kuang botot. Dari deh, Pak. Kata apa dari mo dai? Dari mana? Dari ta. Tapos mo na yun. Tapos mo na yun. Tapos may tungan ano? Liguin mo. Ang kuan yung kausay. Wala gi kay kuan usay. Kwarta. So. Pagkanda ko 500 kay. Kami na ko pen. Bakit itong information? Ano tay? Sakto gyud inyo tay. Kay tulo mo. Play na ka? Na? Sige. Let's na ka. Katorang milyon ayaw tayo. Kaya ka baliling sa katang. Pulgas ka sa iro nga kagiron. Kung ikaw baliling kalibang dagan lang baliling sa baybay. Dagan kayo sa balat. Kung ikaw baliling Mga ilaw. walay Tubig kami id lang baliling sa dakong bato. Hindi ba to si Ang bato baliling dunay sisi. Imong lubot baliling nagangisi. Mutya ka baliling sa katang. Kung ikaw baliling panganduyon. Unal bato baliling malay. Pagkat mahal na mahal kitang remix mo eh. Ragol mo ito na. Ay, Bisaya. Kung ikaw baliling ay mahal. Langit ka baliling, ako'y lupa. Unal bato baliling. English. English dapat. Ano nang mutya? Very last. Amara gyapon. Last ka baliling.